Maayong buntag mga taga-langit, no? So, siguro na amoy tapat karon sa inyong kinatitugan or kinalingkuran. Alayon kong pikpik sa inyong tapat sa wala o tuo. Kanang alayon kong ingon sa iha igsoon nga salamat kayo sa inyong presensya. Amen. Nagtuo ko igsoon nga ang Ginoo nato nagpabilis siyang maayo sa matag usa ka nato. Bisan dili nako mo nakauban kanang sa matag adlaw apan ang Dios nagtuo ko na nagpadayon siya sa pagpakigkuyog kaninyo, nagpadayon usab siya sa pag-atiman, sa pag-amuma sa matag usa ka nato. So niini kabuntagon mga kaigsuonan, magpadayon ta sa pagdahig sa atong buhi nga Dios, no? Walay rason nga dili nato siya simbahon, walay rason nga dili nato siya dayon, no? Daghang rason igsuon nga angay nato siyang simbahon. So niini kabuntagon igsuon, magpadayon ta. Tuguti ko na basahon ang pulong sa Dios nga anaa sa Efeso kapitulo 3 bersikulo 18. Nag-ingon kini kabay sa gugma sa Dios. Ingon diri igsuon, ang uban sa tanang katawhan sa Dios makabaton kamo gahom sa pagsabot sa kalapad o kataas sa kahakog o kalawom sa gugma ni Kristo. Hinaot paunta nga masayon kamo sa dili matukad nga gugma ni Kristo ug sa ingon ni ana makinabuhi ninyo ang kinaiya sa Dios. Igsuon, lawni kaayo nga ang atong Dios adunay gugma alang kanato nga taas, lapad, lawom ug madri mahabog, no? Kahabog kaayo sa iyang gugma. So salamat igsuon, no? Ang ayon nato siyang daykon tungod sa iyang gugma nga walay tinutuban, gugma nga walay sama kayoy. So magpadayon ta igsuon mag-ampo ta. Yes, among dalaygon nga Dios, ang Dios nga labaw sa tanan o God, ang Dios nga labing gamhanan sa tanan. Lord, ikaw ang Dios nga maoy tag-iya sa matag kinabuhi namo, Lord. God, papasalamaton kami ni ining kabuntagon na imong pamingkitagaan og kinabuhi, Lord God. Lord, lami kaayo na hangtod karon na experience sa gyapon namo, Lord, ang imong pagkamatinud-anon, ang imong pagkamahigugmaon, Lord God, ang imong kaayo, ang imong pagkabuotan, Ginoo. Lord, salamat. Ikaw ang Diyos nga wala natulog, Lord God. Ikaw ang Diyos nga kanunay naglantaw kanamo, Lord. Kanunay nagbantay, kanunay na nag-atiman, Lord. God, salamat sa pagiging suga sa among kinabuhi. Salamat sa pagtultol kanamo sa dalan nga amay namong lakwan, O God. Salamat gyud, Ginoo. Sa walay katapusan, Lord, magpadayon ni sa pagdayon dira kanimo, God. Kay ikaw ang Diyos, ang angayan na simbahon hangtod sa kahangturan, O God. Thank you, Lord. Dawata ang among mga pagdayig. Tunduin kami, Ginoo, unsa ang pagdayig diya kanimo sa espiritu o sa kamatuoran, O God. Dawata kini among mga pagdayig, O God. Thank you, Lord, sa tanan. Kini tanan, Lord, among ginahatag dira kanimo, O Lord. Tanang tungog o himaya, O God, diya namang kanimo. Sa ngalan ni Jesus, ang tanang anak sa Diyos, Amen. So this time, son, let us continue to worship the Lord. Let us use our body, no, sa pagtayog na sa iya, ha. So come on, let's sing. Ayaw ka na pinag-sing, suwa.
dugo ug